Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Oliver, pagmata. You're here. Baby. Kikakus ko ni mo. Oliver. Don't leave me. Don't leave me, please. Oliver. Please. Let go of my wife. Jaime. Hubog siya. I don't care. Buhi siya. Wa siya'y umoy. Iya karang tinuyuan. Pasagdi siyang buhigda diya sa sao. Jaime. Let go of Danny, Oliver. Mas migakus ka na hinuon ni Danny. Siya. Baby, don't leave me. Oliver. Unsay iyang gingon? Wa siya siyang kagalingon. Pasagding matod ko sa siyang lawak. Uy, anaon sa mana nga miluro naman lagi na. Tabangi ko. Daron tas Oliver siyang lawak. Damn it! Ni Ana tatugod siya kama. Ipahimutang na nato siya. Ready? 1, 2, 3. Oliver! Oliver, buhi ko! Damn it! Buhi si Danny! Ayaw siya gaksa! Oliver! Please. Diing ng buhi is Danny! Jaime! Dali na! Manggawas tagi ka din eh. Pasagdi na ka nang makapahuay diya. Mahimo ba nga? Dali na! Sige na, Daniela. Ako na'y bahala ni Oliver din. Gawas na, uban kang Jaime. Let's go! Ikaw, ha? Obvious na kaayo ka, ha? Pero karon, hubog ka kaayo. Og huwa ka na sa maayong wisyo. Magkahigayon ako bisan unsa pay akong buhaton nimo. Tuo kag nalimot nako? Ha? Paasa kay ka? Salig kang lami ka. Dugay na kong tigang do. O gana kaayon ni. Busa pahimuslan ko ning lami ni mong lawas ron nga hubog kay ka. Be, hinay-hinayon ta ka. Kagwapo, kinakanahan ka. Nay, mo na. Ay, bisan na tug ug hubog kaayo. Murag hapog nang imbitar na akong mutapan nimo. Kalamig di mo tawhana ka, uy. Pekani besugdan ko sa paghubo kining iyang t-shirt. Ay, sus. Ako palang bigaan na ka. Iisa ko ning imuhang kamot, be. Aron nga mahubo na kining imong t-shirt na. Kana nahubo na. Kay pao pa lang ko nga maod ni mahitabo karon. Nagda na lang unta kog bahaw. Kay mahimo na gyud kang isudan, Oliver, bisan tan-awon lang. Mayaw eh.
Dili pa ako nagkahikap sa imong arms. Kahit nipples ni mo ay murabayag sa babay. Ping-ping pa. Muragwa pagyud mabunog. Kabusog sa imong dugan. Karon ka. Wa kagyudag-anan ron kung pahimos lang tikag maayo. Hinulon takag maayong tawana ka. Ano bitaw? Dili mahimong ang imurang t-shirt ang akong mahubo. Hubuon ko lakip kining imong karsones. Bakusan eh. Sige, gyud. Gyud harag yung agod. Panago pa. Naay, samot ang gana ko di mong kanana ka. Sir, ni Anas, sir. Dire na ako ibutang, sir. Yara, kanong nadugay ka? Musuod magudon ta ko kaganina. Ganina dinhi sa balay, sir ba? Unya kay miabot man kamo galet. Mao nga ako na lang sa gitan-aw kun sikin sa karon aron ba maablihan ba? Maratol man ko ay. Karuhan ang imong istorya, oy. Lagi gitan-aw Kinsa na may ko. miabot, ha? Napira na ako paubos ang imong karsones. Kanindot bang tanawan ni mo diha nga naghayang, uy. Diin ka man in taon ka ni Anto sa batan-on pa ko. Kung kita-kita pang idara ka ni Anto, dili yun hinuong kumusugot nga dili ko makatilaw ni imo. Ay, baya, kabalbon sa imong bagtak. Paingon sa imong paa. O pasaka paingon sa imong. Musugot pa ko nga dili ko makatanaw lakip ng naas imong tunga. Ha? Siyempre dili, no? Kung balbon ang imong paa. Unsa pa ka na nasa tunga, no? Mao nga atong sutaon, ha? Hubuon ko ning katapusang hapin sa imong lawas. Kining imong brief nga puti. Dili na ko makapaabot. Ngano bitang hubog-hubog ka. Kurang baya ko. Hubuon ko na ni. What are you doing? Piste, may niapot. What are you doing? Ha? Kuan? Ako siyang gihubuan kay hubog. Ako siyang ilisan. Laki pang iyang underwear? Ha? Oy! Dili, oy! No, I saw you. Imo nagikupta ng Carter's brief. Huh? You were about to make hubo of Oliver's brief kung wa pa ko moabot. Uy, napasangil na ng imuha, ha? Nga hubuan magkuno na ako. I don't know. You tell me. Tell me. Tila nang nauni mo. O para ba kung malimot, ha? May atraso ka na kung babayhana ka. May samad ko sa akong agtang sa miagi ni mong anhi dinhi kay pataka lang kag labay sa astre. It's not my fault. It's your fault. Unsa? Oh, ngano nga ako bagsa? Ako pa'y naigo niya man ako pa'y sadan. Imong sa. Kay kunwa ka pa musod dinhi. Dili ko ta maigo sa akong paglabay. Pagkapiste, ako pa'y nooy sadan. Magbayad ka ron sa imong saan ako. ITC. Unsa na? Sana bag-o na? Dili na ATM de ron? Wa ko ATM, oy. Labaw nang wa ko anang IDC. Cash na lang. Oh my gosh. You don't know what ITC means? Ay, wa gani. Kaya unsa man day na? It means I don't care. Like, duh. Ako noon. Og mahimo ba? Buhiin na ka ng Carter sa brief ni Oliver. Let go. Waklip ya ko niya. Murag yun, og iya. Ngano imo ne? Kani imo ne? Imo ne? Ako. Kay pamanhunon ako siya. So, shoo. Get out of here. Ako na bahala ni Oliver. Piste. You were saying? Piste ka! Oh. Ha!
Gibalikas ko nimo? Klaro ato. Nakakagutan ako ha. Dako nakakagutan ako. Suko siya? I, TC, I don't care. As long as ako ni kauban karon ni Oliver. Babe, nag-brief ra ka? Nagpantirisap ko ha. Unya mo tapat ko nimo. Doon ako sa amo. Uy, may lalaki nga nagbarog tungod sa mong gate. Kinsa makana. Nagsige siya hangad-hangad tungod sa mong gate. Kinsa ka siya. Excuse me. Kinsa ka? May tuyo ka ba din sa amo? Kinsa mong gipangita? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!